Ads kanina ng Trifon Morales and then may partner ka po na ko doon si Randy Rayat. Kumusta ka matanan ng kita no? Sa tibuka, papaminaw kanina nga itong tulumanon kung nakompisil yun. Asa kita ha? Always say a prayer. Unahan tapapanalangin sa itong labang magagawang Lord. Thank you kayo sa maghata ka namang grasya matag adlaw. Salamat yung kayo Lord sa lawang. Bueno, at ito maglangan ang isa tampok rin itong hatagan ng pagdagad ng pinadakin ni usak ka lalaki na nagpatago lang sa nga tunying. Kinalibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong singer si Tunying. Kaya pa ba yung mga bahay na sa akong kauban sa trabaho ba? Nga pertigdod na kulaguta. O kung ano, ingon mong guraan yung mga pangitabo. Dahil kaning ha, ako niya pahinungod ni mo. Timaan sa kung akong gugma diha ni mo. Wow, tinuod ka. Basig karon na ha, kaya nagatubang ta. Oh, dali tayo eh. Bisa magtalikod ba ka? Dili, suwaya. Talikod. Dali. Sabay diha ay, sabay. Ay, talikod lagi. Hilab diha ay. Para na ni mo kang. Oh, uyawag intro oh. I saw the light on the night that I passed by her window. I saw the flickering shadow of love on her blind. She was my woman. As she deceived me, I watched her way out of my mind. My Delilah. Oh, Delilah. I could see that girl was no good for me, but I was just like a slave that no man could free. At break of day when that man drove away, I was waiting. I crossed the street to her house as he opened the door. She stood laughing. I felt the hands of my hand until love no more. My Delilah. Whoa, Delilah. So before he could count to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Yay! Forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Salamat pong. Preto Jing, ugma ba pre ka na ikaw sa duty pre ha? Asam na ka, pre? Hilantan ko ugma pre. Pastilan, nindot rin mo lang na, pre, kay manang hilaan. Mga bitok ka na nakanindot ining sakita pre. Agi, pre. Ako lay duty ni Kugma. Pre, salamat pre, pre. Sige lang pre, kaya ini kasabado pa pre. Imo man lang duty no? Ako na lang duty sa imong pisto ini kugma pre. Primo. Sige. Pre, salamat pre, pre. Sige, pre. Dong, kanang ugma dong ba day off man nimo no. Kuyugi ko sa Dr. B. Hala. Papatanaw ko na akong hubag sa likod ba. Kuan, kanang... Na, paduti ko ang babag-ugma ni pare kanot. Nakigilis na akong kadiyot kay... Hilantan ko rin sa ugma. Ah, kuya wag di ba siya hilantan siya ugma? Basta kalintan mo siya ganiya, basta mong pagduti ba, murag, paminaw niya, kalintan mo yun siya, niya, mauto, nakatando ka ba ko? Ay, karoon sa ba doon eh? Ay, sugot man sa pauwi. Ay, sagday na lang, good. Total, huwag ako sa'yo mga ngayon niya, di ba nasad siya mo balibad? Kay, huwag nakasulti pa tadaan, huwag nisulti po saan ka na ako daan, makabalibad, doon sa ko niya. Ay, kadali sa di mo mutando eh. Imo sa untang giuna-huna. Sa ato pa, straight eh, karon. Oo, makabitang nag-text ko na yung mga mapatod ko panihapon. Oh, sige, muli na ako na lang malaka ugma. Day? Di magkakakulig na ko kay duty magkaka, di ako na lang. Ay, ayaw lagi. Ay, napaglakaw nga ikaw ng usa. Karoon malabutang sa badyo kay kuyugan, di ka? Duty mag-aana, di ba? Oo, pero sprekanot ang mo duty man ako, ana. Ilis mo mig duty karon. Siya man tato, no? Ako yung mo duty. So, inig duty po na ako, siya pa yung puli ako ni Kasabado. Oh, di,
Makakuyog na ko ni mo, ano? Na sige, Sabado na lang. Pasok ko ito na ako kong asawa kay agpakuyog ko lagi unta, pero ako na lang ipasabot. Kunya, pagkadlang Biyernes, saan naman ito pre kanot? Tol! Pre, pre! Oy, pre! Ay, alala ka pre. Asa ni pre kanot eh? Kita ka? Oh, ang duty ron. Hmm? Hindi mo ko na siya. Sugod ko mo karoon. Hangtod Lunes. Uy! Siya kayo duty siyang Sabado. Ako may duty siyang Pisto kahapon. Nangayok man to, may kikili siyang adlaw. Sila ni mo, mga bot-botan na taon. Sama ka, eh. Bot-boton kayo na taon. Mawag nga yun na, masugot na siya nga. Di ko masugot, magkikilis na siya na kong schedule. Probida. Kung saan di? Kanito ko na, uy. Ang klaro. Huwag tignan mo laguta. Kaya wala siya magsulti nga mo live guys, ya? Niya to. Unsa man ka, uy, wa man kay karo. Inuntas si Kanot may mo duty karon sa imong pwesto. Lagi, mo niya mong sabot, pero ang amaw. Wa magsulti nga may live guys, ya? Sugod karoon lawa hangtod Lunes. Nya, dito madayon pa check up. Di lagi ko madayon day kay. Adyuti ko man di ko. Kay, kuwangan mo ikaw. Kapoy di mo ambuti mo, ay. Day? Pre? Tuon ka sa pisina, madam. Ha? Ano man? Wako bawo. Sige, pre. Wa mo duties, pre, kanot, bro. Wapa mo siguro pa. Karo, patong gabi eh. Ano naman? Kaganawan na, eh. Nag-awan na lang mo sa mga asawa na. Ha? Ano naman? Nakikili siya ang schedule kasi may mo duty ini ka Sabado. Wala ako magulong ng misis na ako at mas doktor ka, di off na ako. Kay bihang yung mas palikanot. Di, mispray ang nasab ko. Ang among lakaw na lang ipospon sa akong asawa. Kung di pa ka Sabado, huwag mo naman dayon. Kaya huwag mo duty po kanot. Mili ba din ang kagbang pwerte squash ng asawa? Probida. Eh, lakaw na. Buhat madam niyo. Ato. Dito no. Buong. Nalimot sa nung ko. Okay, tingki pre. Recorded by X Thunder Gaming. Tingin ako nagutang pre-kan mo to eh. Kung bisa mo pag-yod kasi diyang ipatawag ko sa among manager. Linggo dia, Mr. Maglagot. Ma'am? Tunig-tunig nga ni mo, no? Madam. Okay, Tuning. Kining gipatawag ta ka tungod aning nakita sa CCTV. Ha? Aning pizza 23 along Sabado. Ikaw mo'y nag-duty sa panggabi, dili pa. Yes, ma'am. Nakita diri sa CCTV na may mga nakasud ng mga kaubatan diri sa luyo. Ha? O nakita diri nga ikaw, min duty ka. Pero nakita diri sa CCTV nga nakatukas sa imong pwesto. Hinungdan, nawa ka na makabantay nga may nakasud ang kawatan ng mga orasa. Kuan, madam. Kuan. Niya, so man ni nato ron. Dako man kayo ang sipyat ni mo sa imong trabaho. Duty ka, pero natug ka. Ma'am. Mahimong explain, ma'am. Okay. Paminaw na to. Kuning, ma'am. Ma'am, din na nitabo, ma'am. Kung nga nung nakatuog yun ko. Kay, katong pagka-Miraculous, madam, day off na ko. So, ang nahitabo, nangyiyo na ko sa kanot, ang usa ka kauban ng mga gwardya nga, pa-streeton ko niya og duty, ugma, kay matupan niya, dihalantan ko na siya. Nahibuong ko, komedya ba to, pero wala lang kumuta na kung usag yung raso, nga nung mo-absent siya ang pagkaugma, wala. Mga, imbis di off ako na lang may duty, madam. Kaya sa Sabado, imbis iyang di off, unya duty mo na lawa, siya nalay mo duty, dili siya mo di off. Hulip sa iyang adlaw nga may absent siya. So, mo to madam, mag-expect ko nga sa Sabado, siya mo mo duty. Karon, pagka-Biyernes na madam, duty ko na lawa. Nagkasulti mis Paritolyo. Ako sindiin nga nakakita ba sin Parikanot. Ingon siya nga, milib ko na sa kanot, sugod at lawa Biyernes. So natinga ako kung nga nung milib siya nga, nagsabot man
Kasi mo mo duty pagkasabado. So kay milid man siya, wa ko choice. Ako na lang may duty, kay wa may lain makapuli, kay wa man siya. So natabo, straight sad ko. Wa ko tarong tugan. Oo to nga, tungod kay tawar ko taon sa madam. Mabati taon ta kakapoy. Nakatugog ko. Yes, ang kunong ko na madam. Nakatugog ko. Ano, mga ayatang ko ni Pusaylo, na madam. Okay. Nakasabot ko. Pero ngan, nga natug ka sa adlaw sa imong duty. May disciplinary action gitaan ang himuon, di ba? So, suspendido ka balig usa ka semana. Oh, Sorry. Sunod, ayaw na gyud sabot-sabot ka kamura, ha? Ipaabot ato sa opisina aron kung dunay bulilyaso, manubag ang angay manubag. Hibaw ka ba'y unsay nakuha sa mga kabatan? Daghang siyag nakuha. Unya imo ka ng responsibilidad. oh, sorry lang madam. Sorry kaayo. Tuwad niya to, nasuspenso dyan ko, bali usak semana. Pero sakit kayo alam na ko nga tungod lang sa katao, na ako pa tabang, ako na rin mo na alaot. Maupir, tigil ako laguta. Buang agud ang tawhan agud. Yabag pa din na siya. Mabitang naglagot ko. Ang kitan ko na ito, harap, bantel ganyan ako. Naay na lang dong. Basi unsa pay mahimo nimo niya. Imo pa hinuon na siyang mapatay na. Ah, di ko mahimot ng rin, di ko bawas niya. Ayaw na lang lagi. Unya, saan man ako pagpagawa sa kong kalagot, ha? Kung dili na ako sa baslan. Ay napasagdi uy. Ang Ginoo na'y bahala anak niya. Ay, ambot lang ay. Kung magkita mi, ambot ang mapakapugong ako. Di gimawa na ako akong kalagot kung di ko makabawas niya. Yung buhan ako. Bisang palabti ko lang ito kung yung itlog. Ay wala biya. Tuloy ka, pre. Nagtaas-taas ka bakasyon sa? Ang lagi, pre. Bida. Ayun, pre. Di ba ka sa balita sa katong bahin sa atong itabong kawat dito bawaan ba? Hmm? Bawa ka? Oo, saan man, pre? Oh, nailhan ka sa kawat, pre. Klaro mo sulod nga og iyang mga tato. Klaro mas kamera. Pag-agi sa may poste, klaro? Oh, mo ba, pre? Oo, klaro kayo. Unya, asa na rin? Investigar pa. Kailan ka sa pre? Wako kaila, pero lumang siguro kaila ka. Oo? Insa man? Silingan ninyo, kutukot suroy di ba? Katulog party bito ta? Hindi hari siya? Oh, saan to? Ah, kanyat ha? Ano address ko cellphone? Kanyat ha? Ngayon ko kopya. Kaya siya. Kani ba? Asa? Nara, kani. Kaila ka ni, di ba? Ay, sa? Ah. Silingan niya mo. O di ba nakaano na siya itong nag-inom na diri? Ano party na? Oo, pero dili ako nagdaan na niya. Di man lisuda na. Ang nagdaan to niya si Parik Kanot. Madaan lagi ko, pero wag kong tuo siyang insulti. Ha? Usang din insulti to. Ikaw ko na may kaila na, kasilingan ninyo. Ikaw ko na yung nagdaris party. Usa? Kawa, yung parikano, tipod bida. Murag din naman yung ibuhada. Murag ako yung gitayuan na ni. Murag gusto ko isang mataktak ko to. Mo gina pre, mo gina. Sila na. Bida. Kuha na akong istorya pre. Usa man pre? Siya mo yung biniubras kawa din he. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Matay. Tinuod pre? Oo pre. Ay, mao ni istorya, ha? Plano ni niyang tanan pre. Gituyo niya nga ikaw mo iyang padyutihon. Ang sa iyang diop ba? Ikaw mo yung kadyuti. Pagkasunod ugma, Bernis. Ay bawo man siya nga siya mo duty ni kasabado. May file din siya Gabe, di ba? Bida. Ang sa inyo ba nga ikaw mo yung naka-duty? Kaya wala mo gilain. So ang nalitabo na straight siya. O na straight kag duty pod, ha? Way tarong tuog kay straight lagi ka. So kay tuog, siguro nakatuog yung ka. O pagkatuog na nimo, kalihok na si dato. Maotong nahitabo ang kawat. O nga. Aron dili sila masakpan. Animal. Ikaw may yung gigamit. Aron makalihok sila. Ang mga kawatan, makalihok, di ba? Posible nga apel sa kawat pre. Hindi, simple na gina, pre. Ha? Ibininsiya lang yung mga ipaabot, pre. Ugma, atong nadakpan na mo ng inyong silingan, nga iyang gigamit, aron ikaw maiiduot,
Basta. Musulti lang to si Noel, pre. Sulbad yung kaso, ha? Oh, salamat, pre. Ambal ka karot. Giguba mo ako pagkatao. Makita na ka. Umutong ka ng itlog mo. Hoy, kumusta naman mo niya? Hasta buwan ka, pasensya mo ha? Gano'ng kita, sinugatan mo. Mardi kang kagwanga ka. Karot ka. Wala dyan ko kalugar pamalit, pre. Sige lang, mag-inom lang. Mag-inom lang, pre. Basta ka, pre ka nun. Uy, Friton Yeng! Pasensya, pre, ha? Pasensya na yun ka, pre. Awa dyan ko kita, sinugatan ninyo, pre. Pero mag-inom lang talo, pre. Ah, okay na, pre. Namo ko sinugatan para ni mo. Usap na, pre. Di ara ay. Sakit na, pre. Bukpag mo ka, pre. Dili pa naman ako karot. Di apay. Ay, kubuta mo ito, pre. Nainay ka ginawa akong kumpare. Nga mao'y naguba sa akong pagkatao. O tungod sa akong kalagot, nainay ka lagi ako siya. O karon, nagatubang kong kaso ng physical injury. Huwag akong kabalatan kay huwag ko rin ba mamuna akong suspension na 1 week? Karon, napunaan na sir. Usaon ba nila ako nga malimpyo ang pangalan? Alam ka bagitawang ko ninyo, kung saan mo kamuta sa ultiwan, Tunying. Good morning, Ate Jane. Jennifer Dano! Oh, yan, salamat. Sa tanan po na itong kaigsuunan nga nanginom na sa tuang pinaka-the best, ang bitter nga makapabetter sa tuang kalawasan, ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mo na the best kay nato imnon kung padung ta sa trabahoan, Sed Panyawan Coffee Mix. Mo na nindot kayo nga aktibo ta kadunay sa tibok adlaw natong trabaho. Ate Pres! Okay, pasalamatan ako ang tanan. Nga nagtumar, nag-maintain ka raw ng Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayun si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka magkaon sa imong paniudto. Mao gyapon, inig panihapon nimo sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Uga lang niya itong problema good kaayo bahin sa kidney o UTI. Di na good taang ang mahadlok. Ayun na magkabalaka. Tungkol kay Duna na mo ang Sed Marketing para lang anang atong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mo ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang yung kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada upat ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan na itong mga kaisunan nga migamit sa tuang Sedlen. Well, thank you, yung kainin yung tanan ha. Kamu ang naghimog yung number 1 hangtod karon kanunay mong napaluyo sa amo ang Sedlen. Well, labi lang yun sa RMNDYHP Cebu kanunay mo na palayo ganin di na hitabuno sa mga overall number 1 ta. Overall number 1 ta sa Kabisayan ug Mindanao. Thank you yung kaayo ninyong tanan. Salamat yung kaayo ninyong tanan. Sa tanang mga programa sugod sa unang radyo ng balita ug ni Attorney Rufil Banyog sa Straight to the Point. Ang tunda sa mga drama ug sa ini kagabi o sin kahapon subungan ni Mama Idaw Sir Benji ug ingon man Straight to the Point evening edisyon ni Attorney Buen Algono. Salamat kay ninyong tanan ug salamat pug kayo ninyo nga migamit mo sa tuang Sedlen bitaw nga tinuod mo agtang sa padut pamaol prakit sa kalawasan Barikos Benz katul-katul kuto sa kabataan ingon man ilikay kita sa ringi sa tuang Sedlen Manuel nga anhar ato mapalit sa butika di ba kaya gili? Basta butika mga igsoon. Atong balik-balikon gams para di ba si Piating uwan agad pagigala. Kuyaw kayo ron sa mga dinggi-dinggi. Dinggi-dinggi. Kuyaw na ron. So mapalit ka Sidliniment Oil adto regis butika ang tinod nga Sidliniment Oil. Okay. Butika o di gali. Ari sa Facebook na amta na.
nya bisitahan na to ang page sa seed marketing, kay type na to ang Panyawan Herbals, nya ayaw kalimot ka atong ilike ang page magison. Bitaw. Makita dito ang mga genuine seed marketing products o ang mga Panyawan products sa seed marketing mapalitan pud nato sa Shopee mga igsoon. So sir na kayo gams. Butika di Shopee. Paglisod ka lagas butika Shopee, di ba? So ang seed liniment oil adto sa butika og Shopee nato palit na tinuod. Okay. So magrita ita sa atong mga sugi. Una na to i-greet nga Yeah. minaw kayo ang mga tao ni former Kapitan John Ramos sa magbuhat sa ihang Miguel Puliar Fertilizer. Kanunay yun nabati na to gams. Thank you kay mo Kap John Ramos. Salamat kap kay iya mga tao gams raghan na ba kayo na gams? Daga. Oh, Unya, kita na ipag-greet mo diya. ay mga drivers taxi gams katong sakyan ba gam ikong si Henyo Baba. Henyo Baba. Oh, taxi driver Japan ni Franklin Pialan magluklok sa GTY taxi ni gams. Hermel Dudes Niot sa Udarupi Karkar. Kuyawa o si Jason Otik Ruato sa HIM Black Taxi. Okay, daghang kay salamat ha sa pagsalig nato sa atong batuga kay Plus Seed Liniment Oil. Thank you. Okay, Bam. Thank you! Ato yung kritrihan, ato yung SK Council dire sa Sursugun Malabuyok nga magmonitor sa ato ang tulumanon nga matupad nila. Ay, nakikita lang yun may taga-DYHP. Thank you! Pinagi silang SK Chairman, Honorable K. Clavicelias, no? Yang yaha mga kagawad, SK kagawad James Ripuentes, John Clifford Lumapak, Rubiro Marie Cabaduna, K. Manel Deyati, Riami Obinieta, Don Reed, John Otida, Jeffel Baynusan, yang ilang SK Treasurer, Joshua Alayuso, Secretary Kathleen Clavicelias. Salamat kayo mga batanon. Ayaw ko makalimot ha. Ilibala sa inyo ang mga activities diyan sa SK Council, sa inyong piyesta, sa inyong barangay, sa celebrity ko Beauty Soap, sa inyong pagpangaligo. Kusok inyong tubig diha, ang damay-daan ha, towel, ugang sabon, sa celebrity ko Beauty Soap para sa inyong skin care. Kaya mga batanon, baka mo hindi, mag-maintain ang atong pagkagwapa, mag-maintain ang inyong pagka-younger looking cuties artista. Ilibala, murag dunay white heads ka matulog sa imong panit, sa imong aping, tawas sa kilit sa imong ilong, murag dunay ugis-pugis, murag up-up, kaya kita mga batanon, murag na mga pimples, unsa pa. Ang celebrity ko Beauty Soap, ipautan na naman ninyo sa mga butika, ha? Ayaw, ano matuloy-suroy, kabasig peking inyong mga palit. Thank you! Ati Pres. Okay, ang sendo na to karugad-lawa. Tunyeng Ati Pres. Kasigan? Tunyeng. Tunyeng. O kanis tunyeng Ati Pres. Kuha ni siya taon baka ng security guard. Niya, taon siya nga, siya nangawat sa ilahang kumpanya Ati Pres. Tungod sa binuhatan siyang kumpare taon. Amigo niya ba? Dilid sa kumpare. Amigo niya, kauban niyang security guard, ang paagi gud sa iyang amigo nga security guard Ati Pres, na iyang di-off. Karon, ang ano siya, nadre, plano niya pre, gituyo na niya nga, ikaw maoy iyang padyutihon sa iyang day-off. Pagkasunod ugma, Bernes, naibaw man siya nga siya mo duty, ni kasabado, may file siya leave, aron sa ingon nga ikaw maoy maka-duty gyud. Kay wa may lain, so ang nahitabo Ati Pres, straight taon siya duty. Wa siya itug, kuwang siya itug, mo itong nakatuhog siya. O dito na nakahitabo nga, nangawat ang mga kawatan sa ilang opisina. Gikawatan. Gikawatan nga. Siya to, mo yung napasangin nila Ati Pres, mo nang nasakpan man nila, mo itong kulatan niya, sukma niya, puruhan niya Ati Pres, na kuyapan, murag hapit naman na uli. Saon lang kunuhan niya. Sa to pa, kuyapan siya, bukiha. Kuyawan siya nga mapriso si Ati Pres. Pero, kato igikulata, maugit na nga ba? Sila gito Ati Pres, may lain. Ang gilain nga, buhat ato, kay mao iyang paagi yun, sa iyang katong iyang gipulihan nga security guard. Klaro yun kay Ati Pres, nga sila yun mo yung nagbuhat ato. Pero wa para ebidensya, gulyat. Lagi mo ni kapait. Mo ni nakapait, Ebidensya ba? Saon na, Bam? Asa na to, Bam? Ang kaning iyahan, no, luoy kay siya, gawas nga, kadapit na magkikilis og schedule gulyat niya, tapos, pait kayo, kung na sa imong hangyo, ang imong gihangyo, mubalibad. Iduti ko ng pitsaha. Unyas pizza 15, ako may bawa pupuli nimo. Nagabot pizza 15, bingon nga, darba ko laktaw. Lagi? Nga, ipasangin lang dyan. Ikaw na nga, ang nakasunod ng kawatan, gingon manggod nga, siya mo ko nagkaila, siya ko na may nagda. Paitinod ka ayo, kasi tinga niya, lan? Si Kuan, Tunying. Okay, Tunyeng. Kung ari ka Tunyeng sa Panultihon, Kapitulo 5, versikulo 21, nakita sa Ginoo ang tanan mong gibuhat. Nagbantay siya kanimo bisan asa ka paingon. Kani, mahitungod na niya, no? So, nakita sa Ginoo sa imong gibuhat, Tunyeng. Ang sala sa taong dautan, kani ato na ito ipadungog sa katungiyang kauban. Ang sala
ang mga sala sa taong dautan litag alang sa iyang kaugalingon ug maunay siya kalitag sa iyang kaugalingong sala. Mamatay siya kay wala man siya magpugong sa iyang kaugalingon, ang iyang ang iyang kabuang maoray magdala kaniya ngadto sa lubnganan. Para nit iyang kauban, pero karing unang linya to niya, mo kung ipabati nimo, nakita sa Ginoo ang tanan mong gibuhat, nagbantay sa kanimo bisan asa ka paingon. Yan. Oh, karon. Kining gibuhat, muna napatong lagi ang kasugulyat kay Plimiro sa to Plibiro, physical. sa'yo Plibiro. Plimiro mura man to gingon sa nga physical injury. Physical injuries. Nakaroon, lain sa physical injuries. Katong usa o katong adili nga ikaw mo may physical injury, primero katong murag ingog ano sa mga pasangilang na datong kawatan. Pangatarungan yung maayo do nga dili gyud tinuod ang tanan. Gani kung mahimo naabay bayad ang i-undergo kag lie detector test Wala lalo. na, siguro abot lang, no? O, Wala. request na sa judge siguro, sa kaso sa Kimunda, ang judge mo request na nga ipalay detector, murag siguro, kay, paano man? Okay, mas kaso. Kung ako pa nimo mapapala detector karon gyud mo tuo sila nga dili tinuod ang pasangil batok nimo. Kuan man lang kanang di ba nang aman sa kuan lang kanang gitawag kanang murag balibalihon ka unsa nang pangutana cross examine ang balibalihon ka pangutana itituyo ka aron masipyat ka pagtubag. Bitaw. Oh, para na ako dili kita masipyat pagtubag kay iya tinuod bang gyud tanan. Tinuod bang gyud. Dili panod unsa man na panultihon nilalan kung parte ko ning kaso na ako na mga itom himong puti ang puti himong itom di ko kasabot na. Wata kay bawa na bam kay ang judge naman gimuko ba na pero ang kanang judge gud nato diri murag sa ilahang paghukom murag ilaham gyud ang timbang-timbangon bam nga unsay tinuod gyud mao na dinha di tamo hukom na kay wata kay bawo say pamaagi. So ang ato pag final nini nga mga tarungan lang gud siya motugan na gyud sa sinuod kay ug para nako umuwi ko siya nga magpalay detector si Artino mo bawo sila nga nagtugan mo gyud siya sa tinuod Ana na lang. kay naman yung ban gulyat nga o sa tawag ka unsa na yung panida is psycho. Mali ko. Sige. Usa ba sa saywar psycho. Lain ang saywar kana bang bikton ka ba mao na saywaron ka bikton ka ba nga mao na ni tabuan na bisag kuan dili iti buhat murag gulat-gulat dai na ba saywar ka kanang psycho lain murag psychohon ka ug ikaw bigyan tinuod Seguhon ka, boboalon ka. tinuod da Ikaw, Sa ato pa nagkinalan ka, paan, sa ato pa tarong gyud ang tanang mga proseso aning paghusay ani makalusot siya kay dili mo gyud tinuod ang mga pasangil bato nga katong pasangilan siya pananglitan nga sa may konsabo sa kawatan di man gyud tinuod kini physical injury karon nga nakadapog siya siyang kauban mga tarungan nga tuod siyang kalagot nga di pasangilan siya tinuod da di ba balik ta karon dangop lamat pag-ampo dong kay mato palagi diri sa Panultihon 5 versikulo 21 sa unang duha ka linya giingom nga nagkita sa Ginoo ang tanan mong gibuhat nagbantay sa kanimo bisan asa ka paingon apan sa sunod nga mga linya ang para ni imong kauban kanimo ang mga sala sa daotang tawo litag alang niya maunay ra siya so ayo ka balaka dangop lamat pag-ampo kay ug ari bitaw ka diri sa kuan kanang pag-ampo sa Salmo 91 kung tawgon ako nila tubagon ko sila. Balik na lang. Kaning linya ngayon nga nakita sa Ginoo bantayan kami sa asa ka paingon naigo sa kuan nila. Ano giigo ka Paraygon, bambino. Naigo ko kay anak man ko. Kay? Time sa dong tabunan na tuktualya ring larawan. Gikuhan ka na guilty ka? Dili ko na may mga santos sa Wala, guilty ka. Nga, na mga santos ka Tabunan na ko ang nimo. tuktualya nga magkita man gyud Ginoo. Salamat ako na natin na ba Dura ko ang puzzle, Tihon.